Alay mo, boss. O ka na. Alay, diri, boss. Diri, boss. Kani. Ay, sakay na. Pag-plaster mo. Patay asa naman mga pasayro diri, abay. Udto naman. Wa pa jud ko kalarga. Sa may maayo, ani. Lakaw na lang siguro ko, ani. Uya, magsigig turno, ani, diri ang wala gyud mo agi. Mapugos na lang yung kong paabot anig pasayro. Nung ka magtuyok-tuyok ko. Nga kansi kayong gasolina way sakay. Mao siguro way pasayro mo agi dari kaya akong helmet perting mauta. Wala gyud sa amin. Gibahak ning kinabuhian ni. Saon na lang arkila nako aning motor. 200 rabiya kaayo. Wa pa jud ko nasakyan. Nya na pa jud bayrono nako aning pagturno diri Unya ulay pasayro. Tungod man siguro aning helmet. Helmet jud hinungdan ba kay way sa amin. Patay mahimo ani. Mag-atang na lang gyud ta. Atake! Grabe to imong paray magpakaon na Atake. Perting busugan yun na to ba? Sus, Atake, napansin mo ang sinugbang bulad. Ha? Grabe ka crispy sa panit, Atake. Crispy yun kayo Atake. Kaya perting paguda tong iyang bulad Atake. Napay tinapa perting lamia. Kalibangon ko atong iyang lasa. Naglain ako tiyang Atake. Mas may pa. Mato na sa unahan. Kaya dito na to ipagawas tanan. Tara, Atake. Atake. Kani yung helmet ang hinungdan ba? Naagyo diri tanang malas mong wakoy pasayro. Ilambos man siguro nako ni bay. Aron matangtang ang malas ani. Tungod sa kamaot nimo, wa pa jud ko nasakyan. Ikaw mo'y nagdagmalas. Di natakap po nitong helmet ka. Bahala na ka. Ay! Uy, nay pasayro. Torao. Atake. Ayay ka. Swerte day. Punito na ko ni balik ng helmet. Boss, sakay mo. Boss. Sakay mo. Atake. Nanawag Atake. Libre man siguro yung pasakay Atake. Tudag yun po na, Atake. Boss. Alay mo, boss. Ay na mo pangitag laing mo masayruhay. Dire mo. Sakay mo. Boss. Tara Atake. Mas may na, aturo to. Dali. Alay mo, boss. O ka na. Alay, dire boss. Sakay mo. Alay na, boss. Sakay mo, ani, boss. Sakay man jud Alay, boss. Boss. Aha mo, boss. Dire mo, boss. Ihato ta mo. Mukurbada tag 120. Kini, wala akong ipangita. Abot yun ta diretso ani. Aw, abot ka ayo, boss. Bisag asa pa ka. 120 kurbada, syaro. Atake, mangita lang tagdaing timer. Okay. 120 ang kurbada. Basig kita ka sa destinasyon ani. Musidlit na. Aw, boss. Dili di mo ganahan ang 120 di ay. Sige, boss. 125 na lang. Atake. Sige na lang. Kung asay mas dali, dito na lang ta. Kakasidlito na kayo. Mas maayo na ang imong plano, boss. 125 Unsa pa man inyong gipaabot, sakay na. Uy, matik. Andar diretso. Grabe, mura mag-ready dito, Hana. Sakay na. Tara na, Atake. Let's go. Kani. Sakay na. Pag-plaster mo. Ano, diri lang, be. Diri lang, be. Plitis ako. Uy, Utang sa atin. Hindi na makaya. Inista. Utang. Diri lang, be, boss. Pero di man tayong kusugan ng 125. Grabe. Di makaya. Di na yun makaya. Plite ko ninyo. Ay, purbid mga pasayruha. Tangra ang plite. Saon na ni pagbawi sa akong gasolina karon. Unsa maron? Baho aman. Oh no. Mo man siguro ning baho. Gabi, sure na to. Anong kailangan Tayo ko kong dyan. gawin upang Purbida tong mga pasayro, ha? malaman mo
ko day.